Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mateo 16:13-20. Unya miadto si Jesus sa yuta, duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo? Unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas. Bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran. Wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukoron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan si Jesus ang iyang mga tinun-an, nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalandong sa Ebanghelyo karon. Ang Ebanghelyo karong adlaw. Nagpahinumdom kanato nga ang labing dakong sugo mao ang paghigugma sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, kalag ug hunahuna, ug paghigugma sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon. Dili igo nga moingon lamang kita nga nahigugma kita sa Ginoo. Kinahanglan kini makita sa atong mga binuhatan, sa atong pagpasaylo, pagtabang, pagkamanggihatagon ug pagpakabana sa mga nanginahanglan. Usahay lisod higugmaon ang mga tawo nga nakapasakit kanato. Apan ang tinuod nga gugma nga gitudlo ni Jesus mao ang gugma nga mapailubon, mapinasayloon ug walay gipili. Karong adlaw atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Nakikita ba sa akong kinabuhi? Ang akong gugma sa Ginoo pinaagi sa akong pagtratar sa akong isig katawo. Hinaot nga ang matagpulong ug buhat nato mahimong pagpamatuod sa gugma sa Dios. Ginoo, tudloi kami sa paghigugma kanimo sa tibuok among kasing-kasing ug sa paghigugma sa among isig katawo. Hatagi kami og malumo nga kasing-kasing, mapinasayloon nga espiritu ug kamot nga andam motabang. Amen. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios, ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ay modamo ko sa labing halanon, ang mapabiling mugo sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban upik panalipod, ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisay, diili kay kagayod niya ingon, man sa tanang sakit niya makamatay, tapunan kanya sa iyang mga kakot. Ug dili kagayod maunsa, ubos sa iyang pagatiman, ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo, dili ka unya mahadlok sa mga kataragman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit niya mo hampak diha sa kangit nito, sa kadaotan niya mo laglat panahon sa adlaw, mahimong mga puka ng usa kalibo diha sa imong kiliran, napulog kalibo limot kanimo apan
sa